everyone! My name is Julius Kane and welcome back again to my channel. Mura ra gitex ang Pasko ug ang New Year no. Ikapila na karon gikan sa pag-celebrate sa atong bag-ong tuig. Unya dali ra kayo ang panahon kay next month araw na ng mga pag-ibig. It's Valentine's Day. Grabe man gi time lapse raman ang kuan adlaw mura magwala na hitabo ang Pasko ug ang New Year. O kabalo ko nga gipang umay pa mo atong mga handa ninyo atong Pasko ug ang New Year, especially sa mga dessert. Na mga naghanda atong dessert og mango plot, fruit salad, macaroni, buko salad, tapioca, coffee gel coffee. And this is the right time nga magluto ta og ginangkang para new taste na pod na. Di ka ganan og ginangkang wa koy labot. Ay lang pagbuot nga magluto ko ginangkang. Ngano magbuot man ka nga dili man ka dapat magbuot kay ako may magbuot kay ako aming buot wa kay labot. Bisan pag naa kay buot og wa kay labot ayo pagbuot. Pero tugan sa tinuod bi kinsa magyo wala ni hilisan atong Pasko ug New Year. Kinsa magyo naglain ang tiyan pag human sa New Year og sa Pasko. Na merisi kay gusto man gyud hot don isa ka gabi ang pagkaon. Dili man gusto pa ugmaan. Hakog-hakog lagi. Merisi. In fairness, that was the best Christmas experience I ever had during Christmas celebration. Murag happy lang jud kay ako na feel atong Christmas and New Year together with my family. But anyways, this tarungan I use, ako lang po ang gumawa niyan. Kumatkat ako sa bouquet and then kumuha ako ng kawayan to make tarungan. You know, I'm gonna sleep right now because I'm drunk. I wanna show the world shimmering, splending, and wonderfuling. Char lang, oy, marag taas-taas gyud ning video hano, marag hanga kay Ibos is over ay marag bisig unsa nang gyud akong giyaw-yaw diri kay para masakto lang gyud ning video ani ang aka man ning video. Ay, pero this is my very first time no nga magginanggang. I salute to those people nga nagtinda og mga ginanggang, mga barbecue kay dili gyud ay lalim. Paghaling palang daan o pagpadukot palang daan sa uling dili na lalim. Magpaypay kailangan tama-tamaon lang kay og masabrahan pwede pod mapagod. Unya og ang pagduol pod sa imong naong sa imong giluto kailangan tama-tama lang pod kay og iduol mo imong naong na possibility mapayok. Maunang very lisuding ang pagpamaypay sa barbecue og sa saging. Bang di na gyud ako ni Osboning ingon ani nga content makakauntuod ta og saging pero ma-stress pod ang ato ang nawong. Pero lami pod baya basta mayon taginanggang na agyo na siya star margarine kay mao man ay makadalag papilit sa asukar no lisod pod maginanggang kanya diretso papilitan nimo og asukar nga walay margarine unsa kay hitsura unsa kay lasa be asa man ka nakapalit og ginanggang nga walay margarine di ba wala na hindi ay ni katuhugan ako ang nabuhat ani tanan guys no nya ganina murag na problema jud kuno kay kung kinsay kauban ako mukaon ani and then happy kay ko kay pagkataon-taon ni uli gikan si papa sa iyahang lakaw mo na murag perfect timing pod kay iba nga pag uli niya gikan sa kakapoy gikan sa kainit gikan sa iyang lakaw na ay pang merendia sa iyang pag-uli so na ako'y kauban ni kaon ani guys ako ang papa so happy lang good kaon lang good bahalag saging basta loving ding kung duwa ka manghod ng eskwela man so gilahian lang pod nako sila ako silang gitaguan kaya para nig-uli pod nila naapod sila ay merienda para dili lang kami ang magkaon-kaon pati din sila unsa pa imong gihulat paganggang na para nakay pang merienda thank you hanggang sa muli.